So, ang ako lang ikuan bali ang sa New Testament ug ang Old Testament nga mga heroes of faith wala ta mohimo og naong nila mga rebulto tungod kay dili sila perfect. Dili sila perfect in that sense nga wala pa Sanctified. mataw si Jesus Christ. Dili sila sanctified. Di na kay perfect, dili sila sanctified. Dili sila sanctified. Mm. Pero ang purpose ato ba sir nga the way nga ang ilang pagkasanto nga maka-receive sila sa prayer, wala man siya kalainan ba sir? Murag akong buot pasabot. Si San Pablo nga nabuhi sa panahon ni Kristo ug si Moises panahon sa dugayng panahon, we both believe nga they are living now in the heavenly places. So unsay kalainan ni San Pablo nga maminaw sa akong mga pag-ampo ug ni Moises karon nga naa sad sa langit nga atong gituhan, they are both in heavenly places. So unsay kalainan nila nga kung himuan nato sila rebulto the same way nga moampo ta ni San Pablo sa yang rebulto, the same way nga si Moses atong himuag rebulto para ampuan, kay the same ra man pud sila makadungog sa atong pagampo kay tuwa man sila sa langit. Kanang bali kanang imong gi-cancel ba ang atong i-cancel ba ang truth nga sa ilang time diri sa kalibutan dili sanctified sa time ni Moses kaysa sa time ni Jesus. So makancel ra to siya para nako sir, makancel lang to siya kay naaman to sila inside that time nga naa pa sila sa kalibutan, pero karon in the present time sa heavenly places, I know they are timeless. They are in the same state. Sir. Sige, sumutubag ko loy ha. Unsa may kalainan nila nga to receive prayers? Unsay kalainan nila to receive prayers nga they are on the same state man. Okay. So, pinakauna loy ako ginang balik-balikon kay imo pong gibalik-balik nga ampuan ang mga rebulto. Wala may pagtulunan ng ampuan ang mga rebulto. Mabataw nga iniingon ko nga tawag ini. What I mean is ako na i-correct. What I mean if true ang rebulto ba, if true ang rebulto sa atong pag-pray nila, nadungog nila sa langit. Ibutang na lang nato nga if true ang rebulto, true ang rebulto, the same nga nagampo ta ang rebulto, nadungog nila nga tuwa sa langit nga ilang girepresentahan. Ang akong pangutana, sa unsa may kalainan nilang duha nga si Moses wala may rebulto karon nga sa ilang estado diha sa langit karon wala man sila kalainan. Okay. So, in terms of salvation, wala sila kalainan kay pareho sila karon na sa langit. So, wala tay tawag ini nga supak dinha. Pero ang problema ana is ang function. Ngano man kay humana ang function nila Moses sa tawag ining sa panahon nga dihan ni abot na ang gitawag og manluluwas. So karon ang buti pasabot kining maong gitawag og function sa Old Testament dito na pud sila tawag ining kutob. So kaning tawag in nakadawat sa sanctification pinagi sa dugo sa tong Ginoong Jesucristo nga si Kristo mismo mo'y naghatag kay anak man na loyo. Ang nadawat man nga sanctification or kaluwasan nila Moses dili man gud tungod sa gitawag og grasyang makasantos nga nahibalik dito nila. Kay namatay na sila before pa niabot ang grasyang makasantos. Abot pasabot ng grasyang makasantos katong dugo ni Kristo ba? Nga nadawat. Kay kinahanglan man nimo nadawaton before katawag anang mahimong santos. Bot pasabot mahimo kang tawag anang balaan makasulod ka sa langit, wala na impediment ba? Wala na gitawag og babag kung makasulod ka sa langit. Sila Moses og tawag ining ubang gitawag og mga propeta wa man kadawat ana. Nakadawat sila sa objective salvation. Buti pasabot ka namatay, gihulat na lang siya para makasulod sila sa langit. So mo na hinungdan nga ang function nila ni hunong na even sa pagpaminaw sa gitawag og mga pag-ampo sa mga buhi sa karon nga panahon naman kay kini nga panahon ang function karon nga panahon para ni sa gitawag og bag-ong testamento nga mga nahimong santos aron makadungog sila kay until now nag-function sila sa pagpaminaw sa pag-ampo ni adtong gitawag og mga tawo nga sakop sa iglesyang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. So mao na nga humana to sila. Mo nang wala mi tawag ang pag-ampo nga Moses igampo mo kami ngano man kay ang ilang function humana. Same sa gitawag og mga propeta kani adto. So, nganong tawag anang naamay na itabo nga mga gitaw mga santos nganong magpatabang man ni kay siyempre sa ilang kinabuhi kani adto makita mo gyud nato nga ilang mga pag-ampo gidungog sa Dios.
So mao na nga nagpatabang na nga may pakitabang aning gitaw mga santos kay until now nagafunction sila mo nang mabasa nato sa Revelation chapter 5 verse 8. So mo na ako ang tawag ini nga tubag unya again ha dili ribulto ang among giampuan kung dili ang amo ang giampuan ang nga may pakitabang didto sa gilarawanan. Next question.